Sa checkpoint pa lang sa TF Davao ug Bunawan Police Stations Barangay Lasang, Davao City, naharang na usa ka Herbert Jason Tingson Piansay, 38 anyos, taga Guadalupe, Lanang, Davao City, kay nagdala og gituuhang shabu. Subay sa report sa kapulisan, pasahero sa bus ang suspect ug sa inspection area sa checkpoint kini nasakpan. Gibana-bana mo kantidad sa 30,000 pesos ang nakuha sa mga otoridad nga illegal nga droga gikan sa suspect. Samtang nasikop sa drug bypass operation sa kapulisan sa Tugbok Police Station ang live-in partner nga sila Arnulfo Ledesma Labora, 56 anyos, o Priscilla Singson Cañete, 30 anyos, parehong residente sa Purok 6, Sitio Biao Tienda, Barangay Ula, Tugbok District, Davao City. Sumala sa report sa mga pulis, nagkasinabot ang duha nga magbaligya og illegal nga droga mao nga gipang-aresto kini human mapaliti og balor 500 pesos sa gituuhang shabu. Laing tulo pa ka mga sachets nga naisulod sa gituuhang shabu ang nakuha sa mga otoridad nga tanan-tanan mo kantidad sa 5,460 pesos. Nasignitan pa gyud kini og improvised nga baril ug bala sa .45 pistol.